Pagsugod kusging harian. Pagsugod kusging harian, siya na'y sukad gihalad kang Jesus sa magakadugay magakatamis, sa magakadugay magakatamis, dugang pagigugma magkakamahal, sama sana ako sa langit magdugang magalakad magkakatamis. Tagbo siya sa kinahanglan, grasya nga bililhon, matag adlaw dalan magsidlak sa magakadugay magkakatamis, sa magakadugay magkakatamis, dugang pagigugma magkakamahal, sama sana ako sa langit magdugang pagalagad magkakatamis, kakadugay magkakatamis.